sa Diyos dili tatalikdan, bisan pa sa mga pagsulay na aton naangkon. Dili nato kini panubalingon, mga tunog si Jesus gikoronahan, ug ang iyang dugo midagayday sa dughan. Ang kauhaw ug kagutom iyang giantos, aron kitang tanan matubos. Sa mga lagad matinud-anon, kay ang kaluwasan ato na naangkon. Dili ta magkaluyan sa iyang buluhaton, kay bisan gani si Kristo nagmadaugon. Adto sa langit ang Diyos kaubanta, bisan asa kamo adto tuwa usab siya. Wala na'y mga kasakit ug mga problema, lunlon kalipay maangkunta. O sa mga lagata matinud-anon, kay ang kaluwasan ato nang naangkon. Dili ta makaluyan sa iyang buluhaton, kay bisan gani si Kristo nagmadaugon. O sa mga lagata matinud-anon, kay ang kaluwasan ato nang naangkon. Dili ta magkaluya sa iyang buluhaton, kay bisan gani si Kristo nagmadaugon, kay bisan gani si Kristo